kanang nakay kaila ba nga mahilig og apam. Tapos wala daw siya nahigugma sa iyahang apam nga nangligaw. Unya ginapadalhan siya og kanang kwarta, ihap mong dawaton para napoy siya pangpalit o panluho. Huy disay, kung ikaw wa ka nahigugma sa laki, i-block na oy. Dili kay panay ka post sa inyong conversation, panay post ka sa resibo nga gihatag sa apam, tapos wa day kay gugma niya. Sus, tawag nimo ana, gold digger ka. Sus, kaduha ra ka ni Chloe San Jose.